Dugay ang mga customer kay. Gasabot ng magsayo kay muulan na pud ni Rod. Magpatagna sa kaugmaon, magpatagna sa mga di mo tungha og tamang oras. Sa naman ni lalaki, babae, mao raman. Sa maabot og una ron. Pero basta kay moabot og alas 5 manirado na yug ko. Ready na ang akong mga orasyon. Ang akong paypay nga mulabay. Ang akong mini paypay nga mudagayday. Ang akong chocolate with pilpilizer. Ug ang akong organizer. Unsa man akong gibati oy? Lain na kay kung kuan ba una ka nang feel nako nga kanang unay mag tanaw sa kuha, feel ako nga maibog sila sa kuha. Nya mo hatag og bulak nako. Murag lain man kay murag akong dughan ba magbuto-buto. Ay, tama day no. Kay nung ko naman si Lulu si mo nga managnaay diya no. Ah, tama ipatagna na ko niya akong gibati kay mo. Lain na jud kay niya akong ipangbati ron ba. Ayo. Lulu si mo. Patay nakatulog man tingali ni. Lo! Lo! Ha? Ay apo, ay si Ashley. Oh, Ikaw yun akong ipaabot. Ganina na ako nagpaabot ni mo ba kay awang. nadugay mangudlo kay kanang lain ng panahon ba niya nagtaligsik. Ang hinoon, pero unsa gani imong problema sa imo ang Kuan ginaba? ba kanon? Dako kay problema. Unsa ba nga? Kanang sa akong feelings ba? Feelings. Unsay nasi mo feelings? Kanang kuan mangud pag once nga kanang pagkakita ko og lalaki kanang feel ako nga maibog ko niya dayon ano ba mura unsa na siya gugmang Kumbaga, magnet resolution na nga problem na. Kay kumbaga kung muduol ka, murag mo dikit na kalargo. oh magyud lo. Dali ra na. Saan pag ko na nilo? Akong tan-awon kung okay ba ang imong organism. Kung nakakunik ba siya, tanaw na ko imong heart kung limpyo ba. Kay kung hugaw na imong heart, mao na hinungdan. Kay puno nagbandalism. Sige be. Ginulo be? Dire ka. Ayaw dikit sa lamisa kay mo vibrate ta. Okay? Ay saba, way daghang istorya. Sumpa. Ano na? Lo. Relax lang kay Iga. Step 1 tabi. O sige lo. Ambi mong kamot. Isa o kani isa. Too nga kamot. Aro nga lo ha? 2, 3, 4, 5. Disqualified. So, relax ha. Maglingkod ko. Up! Kadali lang. Nagbong akong kuhan. Aro nga ba ya lo ha? Kay para may balan ako kung kaugmaon ba. Unahon ako ning kumagko. Oh, uman. Pila ka lalaki imong naibugan karon. Karang siguro dili man ako makuan eh. Basta kay maibog ka dayog mga lalaki. Oh, maibog ko. Sige. Kadali lang ha. Aro nga lo ha? Lagapa. Lugwa ang bata. Kadali lang. Positive jud permintibong feelings di ay mao nang kuan ka. Kinahanglan maging negative ni siya within 2 months na mahitabo na kay lisod na siya agapan. Labi nagikan ka nasakitan. So dirita sa tudlo. Gusto na ko kanang isa na lang ako maibgan lo, dili na ko nang dagan lo. O nganong tudloon man kuno mo? Asa din na padalo? Kani nga tudlo, ay patay siya. Patay Wala. sa unsa nga patay? Dili na ko makita ang iyang kuan oh. Wala siya iugat daw. Lumoy. Direct ta diri sa tuloy. Sige taro nga, bantay kita kaluluwa. Last na lang ito sa ha. Eat. Ang mangutana ka kung saan Oo. paypay. Paypay sa unsa nga paypay? Para ang imong feelings mulabay. Kuha ko diri sa chocolate. Kani epektibo kay ni. Sa mo gud na? 1,000 years ago, sumala sa akong lolo, nga giingon ni lolo. Sa man na uy? Yak. Maayo ka, gusto ka maayo dili. Ugaw mo kay puno. Dili na hugaw, chocolate man gud na. With fertilizer. Ay sir. Ipapatong na ko diri sa imong kumagko.
Kuha daghang istorya ida kong ilabay. Kuman. Kung si unti ka singit og agay. Agay! Wala lagi kay boss. Grabe po na si Lulu, uy. Singla ko sulod sa duha ka bulan ha. Kung di ka maayo balik dire, pwede ko nimong ipapreso karon largo. Aw. Bantay ka luha. Kanang lubi na eh. Kako ilas na yung panbahang nyo. Unsa man? Kanang himalari ko biyog. Kinsa man dyan ako maminyuan. Pwede ba? Gusto na ka makabalo nga kinsa imong maminyuan? Oo, parang... Kuhan, mo na lang po. Pag ato na po diri ah. Gusto na na ko maibalan ba? Sige na po, Dlo. Pwede na kaayo. Karon dayon mahibalan nimo mismo. Ah, sige, sige lo, sige lo. Sige. Bantay ka luha. Iyong imong mata. Nakay nakita wala. Wala. Oh. Kay nagpiyong man imong mata. Sige. Ay, tuo man human naman eh. Dire. Okay, isa. Direta sa gugma nga tinud-anay. So imong gusto mahibalan nimo kung kinsa jud imong maminyuan. Oo. Okay, sige. Sige lang. Muihap lang kog Kung tulo. mawag yung ko maminyuan. Muihap lang kog tulo na anay final resort. Ah, sige, sige, sige lo. Resort, aliguanan, result. Result. Okay, nanay final result. 1, 2, 3. Nya lo, nana. Sahon sa nako ha. Ah, sige lo. Bagay kay kung nadakpan. Makahul. Ay naday pangalan nimo nakasulat to, Ashley. Makahulat man ka kag pila ka tuig ug pila ka bulan. Ano ba ya ba na oy? Kay ang imong maminyuan wala pa na tao ning kalibutan. Ah, grabe ko ganun. Dili na ko maayo no. Dawatan na lang yun ang kamatuoran. Kung ako nimo i-enjoy na lang sa nimo ning katilingban. Layo pa mga hadyo, dugay pa kayo. Dawatan na lang ng kamatuoran. Lulu uy. Dili man yun na may tabo. Ah, sige lo uy. Muli na lang ko. Bala na ka tara. Ampeng. Ah, sige lo. 5 minutes later. Sige, pre. Asa mo tong balay sa giingon nimong manag na ay diri? Ay diri man to, pre, oh. Bakoy mga balay diri. Sa to, asa man na, oh. Balay na kasilyas. Balay na, oy. Balay dai na ko kasilyas. Diri man tong kuan tong ning mga kuan ba? Nanag na. Okay. Mo balay niyo? Daghan jud kay kog tuyo anang manag na ay ba. Liman mo na, pre. Manok na mo manglupad og gabi, alas 12 gabi. Kaldero mga wala. Mga gamit sa balay mawala. Nya isa pa ako pong kapalaran kining mga baglis-baglis diri o di ko kabalog asa ni padulong. Kay gusto pud ko makabalo ug unsay akong future. Ang makabalora na pre, katorag yung managnaay di oh. Katong managnaay diha. Tara, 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 ato na to. Ta. Tara. Pangayo daw pre. Ayo! Ayo ha. Lusi mo! Tara, tara. Ayo! Ayo! Lusi mo! Ay, tara pre oh. Lusi mo! Ayo. Lusi mo! Hoy. Pukawa daw. Lusi mo! Saba kay Akong barkada bang patag na si mo ba? Diri pre. Ha? Diri. Di na mangon sa kinsa pre. pangalan ni? Sige, Bart! Mao ni akong giulat. Di na mamaak pre. Mao ni akong giulat. Di lagi na pre, diri pre oh. Bebe, unsa may kwan ani? Ganina ra ko sige. Bastang daghanag problema. Lulusi mo. Ibuhagay na imong problema diri aron masolusyonan dayon. Kuan ba? Nakoy. Patag na sa mo ang baryo. Patag na sa Ingani man kong sitwasyon, oh. Sa mong balay, matulog ko, alas 12 na sa gabi, alas 12 na sa gabi Oh. tayo sa manabi ta tubig pre. Padayon. Ang among manok, manglupad, alas 12 na sa gabi, Tingka tulog man ang manok. Mo gani, no? Ah, wala man ko kabalo, unsa bay naa sa palibot sa mong balay. Kawatan na, kawatan. Kawatan na walay daghang istorya kawatan. Ug tao lang, mailan ako. Kawatan na. Unsa may kwan niyo, pero kaya ko na tagnaon kung kinsa nang nagapangawat sa imong manok. Daghan kay mga wala sa mong balay. Kawatan na. Mga kaldero, mga plato, mga kutsara. Suspek sa kutsara o plato kaldero kung dili tangagong iro. Kawatan na. Kawatan lang tao, kawatan. Kawatan na. Kawatan niya tao. Oh, O basig kawatan niya hayop. bagoy hayop kawatan. Tao na nga kawatan. O sige. Pero ang problema, wa ko kabalog kinsa na. Makuan mo yang naong og pangalan niya. Matrace na ko na sa mirror na ko. Ah, so- Oh, gusto nyo kami balang kung kinsa nagkawat ana. Gusto gyud nako may balaan yang Sige. naong og iyang pangalan. Why daghang istorya pang hinawdaan para hinloy mong pagkatao. Dire? Hinlo diha. Kay kung di ka manghinlo diha, invalid tanan. Tarong nga hinaw. Butang dire.
Unsa ibutang? Imong kamot ibutang diri. Ihayang ikulob. Ihayang. Ihayang. Na. Ana. Yung ko gunit brother. Kana. Hoy, sama. Babae ang kawatan. Babae. Babae ang nanghilabot sa imong mga manok sa kaldero, kutob sa nangawala. Babae. Sa ba pangalan? Pangalan. Pangalan. Gusto na ko mailan yung pangalan. Pugni. Starting with W. Ang pangalan niya. W. Juanita. Juanita. Si Juanita. Apelido. Tay lang ng bayhana na. Apelido. Nakay kaila Juanita Bendita? Ay, pre. Ito na silingan na to ba? Katong tigo. Ay, siya. Maunay gahilabot sa imong kaldero, manok kutob sa tanang nangawala. Dito sa iya pangitaan. Dili ni boy ani ana ora gid permente. Buhay na, pwede na. Pwede na? Naibala naman nimo. Okay, kana gawas ana napa ko yung mga kuan. Kining mga baglis-baglis akong kamot ba, matingala ko nga daghan kaayong mga sign nga. Kana bitong libog kay ko sa akong kaugalingon og asa yun ka ni padulong ang akong future nako. Unsa may baglis-baglis imong pasabot? Akong gusto ug makahuman og eskwela, pinaagi aning baglis. Asa akong padulngan? Aw. Di ba kaning kumagko nato naman Oh. ni kwan diri murag bagis. Kiniu kining kini Kani. ba kiniu. Matawag nato ang tawag ani nga bagis line 1. Kaning nga kwan line 1 ni. Ayaw na nag-apila diha. Kini lang diri ba? Kining kiniu, kining kini. Kaning mga baglis-baglis. O so hiwi man yun ni siya kaning nga dalan wrong way na ni. Padulong unta ni dito sa imuhang hinigugma tungod kay naay ni babag diri nga gusto ka ikontra. Maunang diri maglisod ka gunit og diploma. Mao na kuan labing klaro. Kini ang pinaka akong pangutana sa akong kinabuhi nga nagsuliran. Kung idigit ko ning duha ka kamot, madato ko dili. Kani kay gidigkit nimo wa ka nananghid sa kuha. Gikan karon tay sa gigan ko. Waong ko ni. Kulbaan ko ba? Kung gidikit man na nimo, bawal man na idigkit unta kay magdikit ang negative ug positive. Ibot ni ibot. Di nako katag na ana. Di ko kapasalig nga matagnaan ko na kay nagbuot-buot kag digkit ana. Unsaon na lang ko na. Pagaya paguro ko na sukdon nako kung asa jud imong kapalaran. Aning skill tip nga gamit tas 1P. Ha? 1P ta magsugod. Sama, mailan pa nimo ni akong kamot dili na. Mailan pa ko na ron pero wa pa ko sure ana. Wa kay sure? Mailan pa ko na. Sama ni imong